Kaigsunan, mga hiyala, kapag laom. Maayong happy sabat ka na tanan. God bless ka na tanan. O basta bang sa Ginoo nakadangat kita nining mga adlaw. Ditagaan tanya kahigayunan. Di nato na sab ihusahan ang pamalandong sa imong pulong. Magahatag ka na to giya. Kaunsa nga tukmang relasyon nato diha sa atong tinuod nga Dios. Kamoy magbubuhat. Galay suod. Usa ka importante kini nga paghisgutan. Pagtuon nato diha sa balaang kasulatan. Bakasyon alang sa pamilya. Siguro kung ako mga mutana nato tanan, kita tanan ganahan kita nga mga bakasyon dili pa. Apan oras sa tanan ang Ginoong Dios nagapahinumdum kanato diha sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Maunahan niyo pagpangita ang iharian sa Dios ug ang pagkamataro o kinumubutang nga ikadugang. Maingon man sa Salmo 119 bersikulo 75, ang iyong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong mga gianan. Kaligsoon. Uluhan, bakasyon alang sa pamilya. Nagaingon, sa matagtapos sa tuig, managsama ang mahitabo. Minilyon ang maadto sa naghuot nga mga kalsada o sakay sa puno nga eroplano aron sa pagigtagbo silang pamilya. Mao kini ang higayon nga gipangandoy sa kadaghanan. Sa dihang ang bakasyon gamiton alang sa paghunong, sa pagahin o panahon uban sa ilang hinigugma sa kinabuhi. Sa pagdawat og mga gakos, sa paghatag og mga gasa. Apa nasayod ka ba? Nga ang bakasyon dili kinahanglan mahitabo kausa sa katuig. Nasayod ka ba? Nga dunay gitawag og sinimana nga bakasyon. Ang kalibutan nagkulang niini nga paghunong sama sa usa ka gikapoy nga magbubuhat. Nagkinahanglan og pahulay tungod sa pagapokado sa oras nining mga panahona. Ang mga relasyon misugod sa pagkaut-ut, ang mga relasyon ngadto sa isikataw mas gabok. Ang panahon kulang, ang pagpagsiguli kulang. Adunay kakulang sa tinud-anay nga relasyon. Diha sa Salmo 46 bersikulo 10, ang Dios naghatag kanato og tambag pinaagi sa usa ka mando. Humilom kamo og ilhon ninyo nga ako mao ang Dios. Pagabayawon ako sa taliwala sa mga nasod. Pagabayawon ako dinhi sa yuta. Ang tao nawad-an sa kapasidad sa pagkalma. Naglisod sila sa paghunong aron mahatagan ang ilang kaugalingon og bakasyon. Ang panahon alang sa usa ka walay pagtagad sa nga pagsigkauli, pagsulti o walay hunong nga tuyok sa mga kamot sa orasan. Panahon alang sa paghapuhap, sa paglakaw nga magginunitay sa kamot, sa pag-ihap sa mga bituon o pagpaniid sa mga bulak. Apan asa man nini ang bakasyon. Ang usa ka nilang pamantaraan sa Brazil, dili padugay mipatik niini depende sa panahon nga imong gihaguman diha sa relasyon uban sa imong mga ginikanan, mga anak o kapikas sa kinabuhi. Mahimong ikaw ganahan niini nga ideya. Apan ang medisina mihatag og pahayag. Kalabot niini. Ang imong pamilya sentro sa imong panglawas ug adunay kalabutan sa maayo nga kahimtang sa paglihok sa imong panghunahuna og pisikal. Ang usa ka pinakalig-on nga nakaplagan mao nga ang mga kabataan nagdako sa usa ka palibot diin ilang gibati nga sila gidawat og adunay emosyonal nga kasiguruhan mas maayo makighugoy sa isig katao
og mas makahimo sa pagkontrolar sa ilang kaugalingong batasan aron magpabiling anaa sa mayong kahimtang ang ilang panglawas og panghuna-huna. Nga walay pagdepende sa suporta sa uban. Si Apostol Pablo nag-asoy. Hining panghitabo uban sa iyang mga higala. Siya mipadayag nga ang sinimana nga bakasyon mao kini mosunod. Ug sa pagka-adlaw nga ipapahulay, nangadto kami sa gawas sa pultahan sa syudad. Mao ng Pilipos, diin dito walay simbahan. Sa daplin sa suba, diin sa among paghunahuna didto. Ang dapit nga ampuanan og nang lingkod kami o nakisulti sa mga babae nga nagkatigom dito. Buhat 16 versikulo 13. Adunay usa ka gasa sa panahon. Mao kini ang klase sa paghunong nga kinahanglan sa tao sa paglahi sa ikapito nga adlaw. Sa paglahi sa paggawas sa syudad, sa pag-adto daplin sa suba o sa bisan asa nga hilom nga lugar aron sa pag-ampo. Sa paglingkod og sa pakigsulti, usa kini kaadlaw sa paglaom alang sa nahagsak nga mga relasyon, sa mga nagkatibwagsang pamilya, sa mga managtiayon kinsa nagpuyo ilalom sa usa lamang kaatop, usa kaadlaw sa pagigiusa uban sa Dios nga maoy naghiusa kanato uban sa atong mga silingan. Dili kinahanglan mosakay kita og eroplano aron mobakasyon. Ang adlaw igpapahulay maabot kanato matag semana. Usa ka adlaw sa palig-on sa mga relasyon. Usa kini kagasa panahon nga gitanyag sa Dios aron sa palig-on sa atong relasyon sa kinabuhi. Muhatag og kahulugan sa kinabuhi. Diha sa pamilya, mahinungdanon nga likayan ang pagpakita sa dili pagsinabtanay nga maoy mudala sa kasakit o kaguol o magpalayo sa mga tao. Walay man mas labing maayo kaysa usa ka paghunong matag semana aron sa pagpagaan sa maong lulan sa pagpakigsulti. Pasig uli diha sa usa ka tinud-anay nga kagayunan sa pagpabag-o uban sa pagsalop sa adlaw inig Biyernes ug sa pagsugod sa matag bag-o nga adlaw ipapahulay sumala sa Marcos 1 versikulo 32 ug Levitico 23 versikulo 32. Ang kapungot, pagdumot o ginagmay nga mga dili pagsinabtanay nga nagtapok og mahimong makahatag og kapait sa kinabuhi, kinahanglan ipadaplin. Ang adlaw ipapahulay mao ang tumbanan aron nga makaambak ngadto sa pagkinabuhing puno sa kamahingdanon og pagsabot. Mao kini ang sinibanang bakasyon alang sa pamilya. Ikalipay kani higala kaigsunan kapag laom. Ang Ginoo hatag na niinig diha pa sa Henesis. Ang adlaw ipapahulay og gihatag usab niya nga usa ka kapanduan. Kumusta sa atong mga kinabuhi? Musugot ba kita? Mukuyog ba kita sa matag sinimana nga bakasyon? Nga Ginoo may nagatudlo, nagahatag ka na itong kapahulayan ining adlaw. Ang atong tinud-anay nga pagrelasyon diha kay nahikala igsuon. Maayong adlaw pahulay ka na itong tanan ug nga malipayon. God bless ka na itong tanan.